naghulat sa atong pagpangayo. Juan Kapitulo 16 versikulo 24. Pangayo kamo ug magadawat kamo aron ang inyong kalipay mamahingpit. Ang pag-ampo mao ang giorden sa langit nga paagi sa kalampusan sa pakigbugno sa sala ug sa pagpalambo sa Kristohanong kinaiya. Ang Dios nun nga mga impluwensya nga moabot agig tubag sa pag-ampo sa pagtuo, mga tuman diha sa kalag nga nangaliupo sa tanan nga iyang gihangyo. Alang sa kapasayloan sa sala, alang sa balaang espiritu, alang sa usa ka Kristohanong kinaiya, alang sa kaalam ug kusog sa pagbuhat sa iyang buhat, alang sa bisan unsa nga gasa nga iyang gisaad, kita makapangayo ug ang saad mao kamo makadawat. Si Jesus mao ang atong magtatabang. Diha kaniya ug pinaagi kaniya, kinahanglan kitang makabuntog. Ang grasya ni Kristo naghulat sa imong pagpangayo niini. Siya mohatag kanimo og grasya ug kalig-on sumala sa imong gikinahanglan kung ikaw mangayo kaniya. Ang relihiyon ni Kristo mugapos ug mupugong sa matag dili balaan nga pagbati. Mudasig sa kusog, sa pagdisiplina sa kaugalingon ug kakugi bisan sa mga butang sa panimalay. Adlaw-adlaw nga kinabuhi nga nagtultol kanato sa pagkat-on sa ekonomiya, paagi sa pagsulti ug pagdumili sa kaugalingon ug sa paglahutay bisan sa kawad-on nga walay pagbagulbol. Ang espiritu ni Kristo diha sa kasing-kasing mapadayag diha sa kinaiya, magpalambo sa halangdon nga mga hiyas ug mga gahom. Ang akong grasya igo na, nag-ingon si Kristo. Himua ang tanan nga paningkamot sa pagpadayon sa bukas nga panag-ambit, tali ni Jesus ug sa imong kaugalingong kalag. Kita kinahanglan nga mag-ampo diha sa pamilya, ug labaw sa tanan kinahanglan nga dili nato pasagdan ang sekreto nga pag-ampo, kay kini mao ang kinabuhi sa kalag. Imposible nga mulambo ang kalag samtang ang pag-ampo gipasagdan. Ang pamilya o publiko nga pag-ampo lamang, dili igo. Diha sa pag-inusara, himua nga ang kalag mabuksan ngadto sa nagasusi nga mata sa Dios. Ang tinago nga pag-ampo dunggon lamang sa Dios nga tigpaminaw sa pag-ampo. Walay curious nga dalunggan nga makadawat sa palas-anon sa maong mga petisyon. Diha sa tago nga pag-ampo, ang kalag gawas nun gikan sa naglibot nga mga impluwensya, gawas nun sa kahinang. Pinaagi sa kalmado, yano nga pagtuo, ang kalag nagkupot sa pakig-uban sa Dios, ug nagatigom ngadto sa iyang kaugalingon ug mga silaw sa Dios nung kahayag aron sa paglig-on ug pagpatunhay niini diha sa pakig-away kang Satanas. Pag-ampo diha sa imong aparador, ug samtang ikaw nagpadayon sa imong inadlaw-adlaw nga paghago, himuang ang imong kasing-kasing kanunay mabayaw ngadto sa Dios. Sa ingon niini, si Enoch naglakaw uban sa Dios. Kining hilom nga mga pag-ampo mopataas sama sa bililhong insinso at tubangan sa trono sa grasya. Si Satanas dili makabuntog kaniya, kansang kasing-kasing sa ingon nagpabilin sa Dios.